Crime and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Iligan City. Ang ito matatampo rigdasangan nga James. Uy, nablibag kung kakashare din sa mong tabuan. Kuha para pa na. Inig-break na mo. Ako siyang ila-ilahon. Hi, miss. Pwede magigila-ila ni mo? Sure. Jessica. Pero tawagan lang kog Jess. Ako dahil si James. Pila na may edad mo, James? 21. Wow! Kita-kita radi ay, no? O ba? Pwede ba ngayon mong Facebook account, Jess? Sure. Ano tingali ron si Jess sa ila. Akong chatan, be. Bas hindi mo reply. Hi, Jess. Kumusta? Ay, salamat reply. Okay ra. Guwapa gihapon. Hey, James! Di pa ka matog? Aw na lang ba eh. Kay, di ba ko ka-chat? Iyay! Kinsa man na, oy! Kato ng bagong cashier, no? Oh. Aw. Oh, bay. Bawa da. Sige, bay! Kumpati niya! Basil Blake, magkauyab mo. O nalang ko katawag mo, ha? Okay, bay. Bala ko, eh. Sige. Panguyaban din ako kong ka-chat, be. Hi, Jess. Hello, James. Dungan tag-snack na. Sige ba? Unsam tang imong gi-chat gabi Jess. Tinuod, oh. Kadtong nanguyab ka, o niya, gisugot ka? Oo. Unsa man, tinuod, oh. Bisag sa chat ra ko nimo gipanguyaban. Pero tinuod tong akong pagsugot nimo, James. Kumao na. Uyab ta. Oh, James. Salamat, Jess. Pero, dili lang ta pahalata ha nga uyab ta. Kay, bawal bes atong trabahoan nga mag-uyab-uyab. Oh, Jess. Mo ba? Uyab na day mong Jessica? Oh, ba Gilbert? Ay, lagsaba ba yan nga. Higab na mi. Kay, asig papahuaon mi sa mong trabaho ba? Gabla ka. Di ko manabi nga uyab mo ni Jessica. Salamat, bay. James, dili ba dool raman ang inyong boarding house din sa atong kitrabahoan? Dool ra. Narasunahan. Nausa ba na akong schedule, uy? Pwede muadto ko sa inyong boarding house? Kapoy manggod, uy. Lami kayo ihigda. Sige, sure. Tara. Ay, dugay pa sa akong duty. Hey! Kapoy, agad, uy. Pakuha lang dahil ha. Kay, napakuya si kasuhon. Okay ra, James. Kinsa day mong kauban din, he? Si Gilbert, pero dugay pa ito mauli. Sige. Paway sa ko diri, ha? Sige. Ay, nautsam ko.
Nanginit pa ko nga nagtanaw niya. Kalami ba yung taon sa kong uyab nga naghigda. Puti kay dukan. Paala na. Ako siya tuulon. Huy, gigakos magkukunin mo. Dili magkwanta, Jess. Nanginit ko nga nagtanaw niya. Ha? Naunsa ka, uy, nagkurog lagi ka. Kuwan ka lang. Wapawad ko makasukay ini ko. Mao ba? Virgin pa ka? O taon. Parehas di ay ta. James. Agoy, na virginan de ka do. Ulag do. Pastila, di na ka makabuhi ana do. Ha? O siya dili makabuhi. Oh, sagoy nakauna ni mo. Kuya, og madutla na og maayo ni mo do. Di na pwede do. Dagan pa kong pangandoy para sa kong mga ginikanan. James, ibalhin na ba day ko og lain nga branch? Ha? Asa man? Dol-dol na din Uy, mo ba? Oo niya. Di na ito makita ini. Sige lang. Mangita na kong paagi nga magkita ta. Sige. Amping dito sa imong balhinan ha. Oh, James. Og ikaw sad ha. Pag-amping gid permi. James. Uy, Jess, niya lagi ka. Gabi naman, ganong niyama ka. Ani ko matawag sa imong boarding house. Ha? Ganong ano mo matawag? Kapoy na kayo pauli sa akong gipuy-an, uy. Ani lang ko din ni matug, ha? Ha? Pero, Jess, lisod rin taong kayo eh. Niya bagay kauban din sa kwarto si Bay Gilbert. May problema, bay. Ikaw pa. Kamu lang din sa sud. Sa gawas lang ko matog, ha? Uy, Bay Gilbert. Unsa man bay? Bugha na sad? Oo, Bay. May nahitabo na sa damo ni Jessica gabi eh. Klaro man. Kusog ang igot sa katroy. Ha? Kadungo ka? Oo, uy. Wang. Ang lili pagay ko. Sure, pero Bay, seryoso ba na iko ni mura kay sa gawas na yun ka nakatawa. Sus, ikog-ikog, uy. Okay ka, eh. Amigo ba yata? Ano yun sa kamatawag? Dili na ko mo pauli sa amo, James. Mag-ipon na lang ta. Ha? Uy, Jess, di mahimo. O ganun dili man mahimo. Jess, paminaw ha? Mga bata pa man ta. Gusto ba ko mutabang sa kong mga ginikanan? Pobre ba yung taon kimi? Parehas man tang puperikod. Magtinabangay lang gud ta. Jess, love man ti ka. Pero kinahanglan nga ako piliun ang akong mga ginikanan. Dili pa ko makahimo nga magtukod og akong pamilya. James. Nibaw ka, Jess, pobre in taon kami. Na ako'y duha ka mga manghod nga nagskwela pa og mag-uuma lang ako mga ginikanan. Wa may kuryente sa amo. Lamparilya lang ang mo gamit. Oh. Mong maluoy taon ka na ako. Pauli isa sa inyo ha kay di ko busugot na magtipon ta. James.
Mubali na kag trabaho? O bay, Uy, mangita ko dako-dako nga sweldo kay daghan kay kog gustuhan sa amo eh. Ugaron sab, makalikay ko ni Jessica. Kay nagplano sa ko nga mo abroad. Aron, mahawa sa kalisod ang akong gidikanan. Ay, ikaw bay. Sige. Salamat intahan kay arang-arang og sweldo ning akong gibalhinan. Nakapataod ako kuryente sa amo og may motor na sa ko. Chat mo kong amigo. Apas diri sa among giimnan bay kay di si Jessica nagsigig hilak ang ngita nimo. Sorry, Jess. Di mahimo nga magpakita ko nimo. Daghan pag pangandoy sa kinabuhi. Gusto pa kong nga mo abroad. Salamat in taon kay pila na kasimana. Pila na kasimana ako paabuton, baka abroad ako. Oh, si Jessica ni message na ko. Kumusta? Pwede ta magkita kay minyuunon ako? Ako siya pagkikitaan. Kumusta? Niya. Pila na kasimana ang akong paabuton. Makalargan ako sa laing nason. Congrats, James. Kay natuman gid ang tanan nimong mga gipangandoy. Congrats sab, Des, kay minyuuno na di ka. O, sorry di kayo nga gipasakitan di ka. Nakasabot ko nimo, James. Dako kay kag pangandoy sa imong pamilya. Maong gibaliwa ko nimo. Gusto lang kong mahibaw ka nga ni atong panahon nga imo kong gibuwagan. Di pa uli ko sa amo sa lanaw. Adlaw gabi magsige kog hilak. Stress na gud kaayo ko. Og may hinungdan nga nakuha ang atong anak. Unsay, anak? May anak ta, James. Pero way swerte kay nakuha ni. Ginuo ko. Dako na siya nga akong nahimo ni mo, Jess. Irresponsable kay kong pagkita. Sorry. Pasaylo ako, Jessica. Nahitabo na ang tanan, James. Og bisag kanus adili na tumahimong balikod. Gusto na sa kong mahibaw ka nga hangtod karon. Love pa ka na ko, Jess. Apan, sayang lang kay minyuunon ka naman sa lain. Love pasad kihapon ti ka, James. Pero ato na lang dawaton nga dili na taangay sa usag-usa. Amping sa pag-ato ni Muslaing nasod. Ikaw sab, amping pirmi. Ug panggaang maabot imong pamilya. I tried to live without you, though I found it hard to do. I thought of yesterday, how sweet the love we shared. Magbasol man ko sa kong gibuhat ni Jessica. Wala ko'y mahimo kay nahitabo naman ang tanan. Og nalipay na lang sa ko nga may pamilya na si Jessica. Samtang ako ni apa sa Saudi. Og sa gustong makig-friend din ako, i-add lang ko ninyo sa akong FB account, James Kurt Arsua. Dinhilan ko to
Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.